Maayong udto sugbog sa mga maabdan ng among pagsibya, Biyernes karon pit sa 5 sa Hulyo tuig 2013. Kini si Jason Dova maghatod kaninyo og mga nag-unang balita. Ug kini si Army Garde maghatod kaninyo og mga presko ug mga nag-unang balita sa showbiz. Kini ang Sun.Star Webcast. Ang mga nag-unang balita. 18 ka Pinoy gidakop sa Saudi. Davide mususi sa 789 million pesos nga utang sa Kapitolyo. Lapu-lapu nangandam sa APEC meeting. Vatican mo inspeksyon dinhi sa Sugbo. Inventor sa computer mouse mitaliwa na. Sa showbiz, JM may bakasyon sa Australia. Sa sports, Ravina dili pa makaduwa. Ang detalye sa mga nagunang balita sa atong pagbalik. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/SunStarCebu Yearbook. Ang detalye sa mga balita. Nanawagan karon ang Department of Foreign Affairs sa mga nagkalain-laing grupo nga dili magsige og hulhog sa mga distressed Filipinos sa Saudi Arabia. Human gidakop sa Saudi authorities ang 18 ka mga Pinoy nga nagprotesta gawa sa Philippine Overseas Labor Office sa Riyadh. Si Raul Hernandez, tigpamaba sa DFA, nagkanayon nga ang labor attaché sa Riyadh ni kumpirmar nga ang diplomatic police sa Saudi mirakop sa 18 ka Pinoy ni adtong Hulyo 2. Ang tulo sa 18 ka nadakpan mga lalaki o gipreso sulod sa usa ka gabii. Gibuhian na dayon ang uban human nihangyo ang labor officer sa Pilipinas sa Riyadh nga buhian sila. Ang nagprotestang grupo ni demanda sa ilang daling pagpauli tungod sa implementasyon sa Saudization law. Sa laing bahin, susiho ni Cebu Governor Hilario Davide III ang mga nakapending nga utang sa probinsya nga mokabat ngadto sa 789 ka milyon ka pesos. Matud pa ni Davide nga gi-review sa Finance Office ang mga utang sa Kapitolyo kung bayran ba kini unya magatubang og kaso o dili kini bayran. Nahibaw-an sa buhatan sa City Treasurer nga ang ubang utang dili suportado og voucher o resolusyon sa Hunta Probinsyal. Matud pa ni Davide nga kining mga problema sa kakulang sa voucher ug ban pang mga attachment masangit gyud sa Commission on Audit kon COA. Usa sa mga bayronon mao ang kapin 200,000 ka pesos sa Sugbotel. Didto ni puyo ang 126 ka barangay health workers niadtong Disyembre 18 ato sa prayer vigil isip suporta kang kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nagatubang og suspensyon adtong panahona. Matud pa ni Davide nga ang mga bayronon nga adunay mga supporting documents mao'y sigurado og unang babayran. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu nangandam na karon sa pagpahigayon sa 2015 Asia-Pacific Economic Cooperation kon APEC nga himuon dinhi sa nasod. Nainteres ang syudad nga magsilbing host sa maong international nga kalihukan pinaagi sa pagsalmot sa bidding alang sa host city. Tungod niini, gipahibaw ni Mayor Paz Radaza ato sa pagpadangat sa iyang inaugural speech sa mayaging adlaw nga mokuha og opisyal nga mangulo sa beautification project sa dakbayan aron nga makabot ang brand promise. Nisaad ang mayor nga iyang palapdar ang sports tourism program sa tuyo nga malikay ang kabataan sa illegal nga drugas o gubang pang daotang bisyo. Sa laing balita, mga representante sa Vatican moabot dinhi sa Sugbo karong Setyembre para mag-inspeksyon sa venue sa International Eucharistic Congress sa 2016. Matud pa ni Cebu Archbishop Jose Palma nga maupod ang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga si Archbishop Piero Marine
Pontifical Committee President mo'y manguna sa team nga moabot dinhi sa syudad karong Setyembre 5. Ang grupo ni Marini mohatag pod og mga suhestyon aron madayon ang pag-host sa Subo sa maong event. Gikonsidera sa simbahan nga ang ubang mga kalihukan adto buhaton sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino ug Cebu International Convention Center. Sa maong kalihukan, posible usab nga mobisita si Pope Francis dinhi sa Subo. Sa laing bahin, ang inventor sa computer mouse nga si Douglas Engelbart mitaliwa na sa edad nga 88. Ang hinungdan sa iyang pagkamatay, matud pa sa iyang anak nga si Diana Engelbart Mangan kay acute kidney failure samtang nag-ato sa sakit nga Alzheimer's sa iyang balay sa California. Si Engelbart gipanganak niadtong January 30, 1925 ug ganuray kurso sa electrical engineering. Nagsilbi siya sa Navy niadtong World War II isip electronics and radar technician diri sa Pilipinas. Ang pinakaunang computer mouse iyang gihimo niadtong 1960s ug nagpa-patent niadtong 1970. Gigama kini sa kahoy ug adunay metal nga ligid ning gawas kini niadtong 1984 uban sa paggawas sa unang Macintosh computer sa Apple. Niadtong 2000 gihatagan ni Bill Clinton si Engelbart og National Medal of Technology tungod sa pagbuhat og pundasyon sa personal computing. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Sa atong pagbalik, si Army Garde mohatag sa mga nagbagang chika sa showbiz. Sa showbiz balita, tuwa karon sa Australia si JM De Guzman nagbakasyon sa balay siyang maguwang nga babay. Gingon sa iyang amahan nga wala usay daw atong proyekto ang iyang anak sa sunod na mga buwan. Si JM ni atras sa iyang pelikulang San Pedro Kalungsod Batang Martir nga usa sa mga entry unta sa Metro Manila Film Festival karong Disyembre. Ang writer o director nga si Francis Villacorta nagkanayon nga health reasons lang ang giingon sa amahan ni JM kung anong dili na madayon ang 24 anyos nga aktor. Sa laing showbiz balita, gipangita karon sa National Bureau of Investigation kon NBI ang comic artist o film director nga si Carlo J. Caparas human nalutsan og warrant sa kasong tax evasion nga gipasaka sa BIR batok niya. Sa inisyal nga investigasyon, nakita nga wa mo file si Caparas og value added tax o VAT. Matud usab ni BIR Commissioner Kim Henares nga wala sad mubayad si Caparas og saktong kantidad sa iyang buhis. Wala makomento si Caparas dihang gipangayuan ni sa iyang habig sa ABS-CBN News. Ang iyang staff lang ang niatubang sa media ug nagkanayon nga wala mutago si Caparas ug nag-andam niining atubangon ang maong kaso. Para sa uban pang showbiz balita, bisita lang ang specials at sunstar.com.ph/celebrity o gi-follow pod mi sa among Twitter at Sunstar Showbiz. Balik ta kang Jai Sandoval para sa Balitang Sports. Salamat, Army. Sa sports, dili pa makabalik og duwa si Kiefer Ravina, ang superstar sa Ateneo Blue Eagles, tungod sa pagpadayong pagpaayo niini sa iyang injury sa nagpadayong Universities Athletic Association of the Philippines kon UAAP Men's Basketball Tournament. Si Ravina kinsa kanhi Rookie of the Year sa UAAP
wa makaduwa ni atong Miyerkules sa dihang napildi ang Blue Eagles of Far Eastern University Tamaraos. Nasigpatan lang kini sa bench sa Ateneo nga nakasibilyan o adunay bandage ang iyang tuo nga tikod. Kini ang mao'y unang higayon nga wa makaduwa si Ravina sukad sa iyang pagka-player sa UAAP. Ikumpirmar ni Coach Bo Perasol nga wala pa masabti kung kanus ang makabalik sa korte ang third-year guard. Ang Blue Eagles kinsa ang defending champions adunay duha ka pildi ug wala pay daog sa nagpadayong serye. Samtang ang FEU mao karoy nag-una sa torneo nga naay duha ka daog ug walay pildi. Sa Line Sports Balita, ana-ana karon sa ikaduhang pwesto sa Southeast Asia ang Philippine Ascals ang pambato sa Pilipinas sa duwang football. Kinibisan pa man og nagpabili ng Ascals sa ika-144th nga pwesto sa world ranking sa FIFA. Niadtong Hunyo 3 nipildi sa Ascals ang Hong Kong sa usa ka friendly match sa score nga 1-0 rason sa pag-maintain sa ranking points sa Pilipinas sa FIFA. Usa-usab karason mao ang pagkanaog sa Vietnam sa rankings kinsa ika-145 na lamang kini gikan sa ilang ika-133 nga rank nga unang gi-release sa FIFA tungod sa sunod-sunod nga pildi niini sa mga match. Ang Thailand mao gihapon ang number 1 sa Southeast Asia, di na kini sa rank number 138 sa FIFA. Mao kini ang first time nga ming number 2 ang Pilipinas sa Southeast Asia. Niadtong 2010, ang Ascals anaa lamang sa ika-170 nga rank apan tungod sa paningkamot nila team manager Dan Palami ug coach Michael Weiss, anaa na karon ang Ascals sa number 2 gikan sa ika-number 7 sa rehiyon. Balak karon sa Ascals nga makuha ang kampyonato sa Challenge Cup sa March 2014 aron makaduwa sa 2015 Asian Cup. Sa laing bahin, ang Spain gihapon ang number 1 sa FIFA, gisundan sa Germany kinsa number 2, Colombia kinsa rank 3 ug Argentina ug Netherlands sa rank 4 ug 5. Sa laing sports balita, igo lamang usa ka oras ang gikinahanglan ni world number 15 Marion Bartoli sa France para makasulod sa Wimbledon Finals. Giharus ni Bartoli ang duha ka sets kontra kang world number 20 Kirsten Flipkins sa ilang semifinal match 6-1, 6-2. Makontra ni Bartoli sa final si world number 23 Sabina Lisicki sa Germany. Naglisod si Lisicki pagpildi ni world number 4 Agnieszka Radwanska sa ilang semifinal match sa score nga 6-4, 2-6 ug 9-7 sa third set. Si Lisicki mao ang nagpapahuway ni 5-time Wimbledon champion world number 1 Serena Williams sa 4th round. Samtang karong alas 8 sa gabi sa Pilipinas, ang semifinal match nila ni Novak Djokovic ug Del Potro sa men's division. Alas 10:30 sa gabi usab ang semifinal match nila ni Janowitz ug Andy Murray. Sa Lotto results, wala pa'y nakadaog sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa Bula kagabi. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Ug sa kahimtang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan ug lalawigan sa Subo ingon man kinatibuk ang bahin sa Bohol. Makabalayan kita pagsinati ug mapangunan ngadto sa madag-umon nga kalingitan lubanan kining mga mahinay nga pangulan sa kapunon ug kagabhion. Mapangunan nga kalangitan ingon man may panahon ang magsinati ugma hangtod kini sa Martes. Alang bahin ang lumagiti ingon man Bombayan sa Negros Oriental makasinating madag-umon nga kalangitan lubanan kini mga pangulan karong adlaw. Umanini amay ang timpo unyang Sabado ingon man ang Domingo. Lubanan usab kini mga pangulan, kusog-kusog nga pangulan unyang Lunes. Gikan batas Pag-asa Mactan, Oscar Tabada. Dinhi natapos ang atong balita sa Sun.Star Webcast adlong Biyernes, first day mass hangtod na pod sa Lunes. Happy viewing nila ni Aloyd Van Wenceslao nila Onyol, Bossing Wilfredo Andrade ug Kuya Tami diha sa Kugon Pardo gikan ni Buen Andrade. Og happy birthday usab sa atong gwapa nga nurse sa Sun.Star nga si Miss Hera Abelardo nga nag-leave karon. Mayong adlaw usab sa atong mga kaigsuonan dinha sa Tokyo, Japan ug sa Melbourne, Australia. Hi Nanian Corn. Og sa mga nagkalain-laing lugar sa kalibutan, mayong adlaw nitong tanan. Happy viewing po nila ni Stephen Alim nga naa diha karon sa Tokyo, Japan nga nag-view sad karon hangtod ugma na sad kini si Jai Sandoval.
Para sa uban pa mga balita karong adlaw, bisita ang www.sunstar.com.ph. O gi-follow po ang among Twitter at Sun.Star Online o gi-like ang among Facebook page, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Dowell O kini si Army Garden. para sa Sun.Star Webcast.